Yan sa lab. Outfit check sa talab. Oh, sige, sige. Saman. Tanaw ko porma. Okay na rin. Tao na kayo tan-aon lab. Wapo kayo Himala. kabagana sa. Oh, gwapo kayo. Eh, saan mo takil sa takil? Gabi Para 24. Magkainin doon. So, saan mo tag-atubang? Talikod, mara dito. No? Ay, dili po. Saan mo tag-atubang? Nya. Tao, dyan kayo tan-aon. Dawat sa kako sa mga mama ni. Ay, ang akong mama, labuan dyan na yung problema. Wala na siya mag-apas, kahit sura. Nya, sa imong papa. Ay, wala naman ko papalab. Ako ang lola. mama na lang. Wala po ko lola. Mama na lang kami na lang sunduha. Iyahan na ng gikuan nga. Dapat karong umabot nga Pasko, magminyo na ko. Mao nang timing kaayo. Timing kayo, tayo miming. Oh, tayo sa niming. Oh. Paila ila na tika siya ro di na to siya ka kuan. Pastilan. Malipay pa kay to abot sa Ako dahil ang gusto dahil niya nga gift karong Pasko. na kanang maminyo na ko. Dad anak ko seg pa manhunon mauna. Sakto kayo. So excited na kayo kumadto. Mo lagi Oo, tanaw wala nalab. Kabiya, bagong bili gidi ay. Wala po ay. Ayun Dapat na. ipakita dyan yung mga lima pakita, madap eh. yun na. Araw mga ingon dyan sa mga maka-afford tagpulo. Maka-afford tagpulo. Basta pa short. Basta look. Perfect na dyan na. Outfit Let's palang go. daan. Tara na Let's lang. go na. Tara na. Ingon ni Manilin nga na ako siya surprise ko no. Ano surprise ani Manilin? Blouse na pod. Hindi katong dress. Sos, kuya siglaba na sinina ay. Bintaha og kwarta kay malipay-lipay ta tapos sinina. Ako oray dahang duwang-dugang nas bolingon puting naghana. Saan naman is Manilin nga pa man ginaabot ay. Ayo, ma! Ayo pa marjo gina yang balay. Dayon na. Surprise! Surprise! Buhagod ka. Prabuya, mataw ka. Ano lagi na Tanaw, sini ni. Torko. Kaliwat og torko. Torkong wayar. Hapon. Torkong wayar. Torko ra ginasema dili gid siya madag hapon. Torko ko nga wayar ma. Ma, di ba no? Niingon man kasang ang gusto nimong madawat na pinaskuhan kay maminyo ako. Oh, this is it. Pansit mo gani. Mao ni. Andam kong mga sawa sa imong anak ma. Tawalay pagduha-duha, tulo, upat, lima. Very good. Mao din na imong surprise ingon ka. Oh, ni. Maminyo na ka. Oh, maminyo na nagiko. Oh, nani nimong ni pangandoy nimo nga magminyo nako kay aron sunod tuig na nakay apo nga kugos-kugoso na isusunod tuig na pud imong agak-agak ko na kun ana ko na kung kugos-kugoson. Ya lawom nagbursa man ini. Asa ko magbusa nimo love? Love? Oh, lawom kayo ma. Gamay na lag mga usa ka dangon na maabot as tuhod ang iyahang ko ang bulsa. Bintaha kay. Ako na mo kay bana. Og si Manilin maminyo. Maapil jud kus buhi. Ya, Manilin, imagine na napakay pag-umangkon. Nung pag-umangkon unong to ka buok. Oh. Imong iyaan. Tipon puto na tog puyo. Puyo pud iyang bana. Oh, Unya in taon ang imong apuhan in taon na ang binuwan ato tambal. Napaingon ko na mo na kay ano po na paday ko side sa kong papa di ay apuhan ba Imo sa na lang side sa kong ipakabata papa. imong apuhan. Mo Islo man na sa imong hangit. ay gusto okay ra kay siya. Wala lang di ka ma-inform ano lang karon nang hibaw na jud ka lang. Mao gid na ang kuan sa mo ang pamilya jud ang problema sa mong pamilya kay dili kay ako rang imong buhion at di ba imong makalab love Manilin. mo di kung love po nimo ang akong family di ba Manilin. apil lang jud na Basig nagtuon ang imong uyab nga ikaw ray ang buhion. Pasalamat tag mayo kay gamay ra kay kagkaon. nagto na buta na sa mong hunahuna alam nga ako ra imuhang buhion Guro nakibaw nga sa dito pamilyahan ang iyang buhion. ay nakibaw may ako na siyang gisultian nakibaw ako na siyang gisultian ana karon palali ay nako nasultian medyo shock pa ni si pero okay ra ni mo sink in ra ni sa iyang hunahuna so dili dapat Asa naman si Nina ani wa ni mo gidana lang para ay na lang mo pauli. ay dili una na mo kaso sa daan usa ikaw dyan mo kaso sa daan usa may maghimog bata Excited ra imong mama kani siya. Excited ra imong mama. love okay ra Lang ba nigbur sa imong uyab. okay ra ka May rasang wana. May rasang wana kung gidala niya yung matubig-tubig kuano ako ang mga sinina diri lab. kay ay Yan, pwede na dili ka magdalap kay law man Painasa, imong Manilin, painasa na palis imong inusulat murag magnasyata sa imong Ikaw hurot din nagladok sa Manilin para makatingog ng tarong. sige lab ka nang isulti ng sulti mga nahuna lang okay ra jud ka lab Dili jud ko okay. ano man Di magsilbi ni lab, di magsilbi ni lab. unsa di magsilbi good Di ko magayon na magpamay lab eh. Naon sa man ni lab nga
Ngano ako may mabuhi in town sa mong tibo pamilya in town. Kung saan may ako'y makabuktot ani. Di ko lang. Abagan man ti kalab. Bisan pag-abagan ko nimo. Uy, doon daghan kay mig mga lagot mo sa di kay pun ka Oo, maulag Dapat taong ka malugi. Doon daghan kay mig lagot Uy. mo. Dako biya mig Uy, daro wala man ka. lang. Kung tiyan na nate. Pwede rin man lab ka nang ini day off nimo sa trabaho ato puta sa kanang ano na dito maguna. Ano ba? Mo mo ni nadak anak ko lab. Sa ka atong kamabi. Oo. Hindi ako lag ka nang pasensya na di ko modayon ha. Di ko modayon. Ala ayo pa kayo ana Di na. magsilbi di ko mabuhi Lab, ani. naabot na ka diri sa mo so wala na jud ka pwedeng no turning back na gid lab. Dili na jud pwede. Ayaw kong pogmin ninyo. Ma, Ayaw kong pogmin ninyo. Ma, Kaya di sabi ko. Ay, dili.